Hi guys, this is Sir Donald Osorio. I've been teaching, public school teacher man ko for 14 years na. I am a teacher 3. Pero bisan pa na kuwangan or sakto ra ang sweldo. Pero may kuwangan, no? Lisod po isa ka sa ranking. No, kay daghan man ko mas qualified nako. Ang pinaka-sad part ani, dahang ikugutang, dahang mga bills. Akong kadlo ka na nga mo retire ko, wala ko'y limpyo sa akong retirement tungod sa utang. Ang net nako igo na lang ipambayad sa bills, sa kuryente, sa tubig, konsumo. So walay matigom. Pero na ako'y nasugatan na sulbad. May adlaw, kung nagtanaw ka ni, kunya nangita po ka o pang additional income nimo, basin makatabang ko nimo. After months of doing this, I've earned 100,000. Ug mostly sa akong mga nakauban diri, nag-earn na og 5 digits per month. Basin mo na nimo gipangita aron matangtang kasi mong utang, ug pwede ta magstorya gani karon. Ayaw ka goal, libre ka nako nga tabangan unsaon. Gahini lang ko og time, ug tudluan ta ka kung giunsa nako o gisulti nako unsa ang mga sekreto ani. Kung interested ka, paybaw ako, give me a chat. Kita ta, storya ta.